May resulta sa paglapas sa health protocol ang pagpalista sa mga residente sa Barangay 23-C Davao City aron makagawa sulod sa barangay human na lift ang hard lockdown sa lugar. Sayron ta ang dugang detalya sa live report ni Sheila Vergara Rubio. Sheila. Yes, Sara, sa kadaghama tao nga but mo gawa sa Barangay 23C, ilabi na katong trabahante no. Nagdasok sila sa pagpalista ug wala na natuman ang social distancing. Busa delikado kini nga mas mukaya na pa ang virus, ilabi na nga gikonsidera kini nga very high risk sa COVID-19. Nagdasok ang mga tao sa entrada sa Barangay 23C Piapi Boulevard kaganihang buntag. Kini aron magpalista kinsa buot mo gawas aron mo trabaho, mamalit ug ubang pang transaksyon nga pagahimuon. Ang pulis ang gitahasan nga mulista sa pangalan dayon dunay papel nga ihatag aron mao sa ipakita inigsulod og balik sa naisgutang barangay. Apan sa kadaghang tao, wala nay social distancing. Busa, giling miabot si Kapitan Wating Usman. Daghang tao. Magsige, panawag sa ako ang CDG, sige panawag sa ako ang DOH. Wala na social distancing sa atong barangay. Yan, mo daghan na po ng kagaw diri, another lockdown na po. Kami ang kaluluoy ng mga taga-barangay. Di ba? Programa sa nato ni. Gipahunong gila niya ang maong sistema o gimando nga dugangan ang control point aron mabahin ang tao. Ang control LBT, add. So dito bukas, pagbalik nila na, so ma-determine na natin kung nasa sila mga gilid yung nanay natin. At least hindi nag-orbit ko. At least magatag sila. Alang sa madili taga-barangay nga buot mosulod sa 23C, i-require kuno og swab test aron mapugna na gayud ang pagkuyanap sa virus. Si Mary Ann kanhi taga 23C, buot unta mosulod aron mukuha og gamit apan wala gitugtan. Bawal daw, magwalang punta og gamit kay sa una na lockdown man magkuha ko. Kay wa man kakuha sa una. Karon kuha na unta na ako. Di ko makasulod kay di ko kusudlon. Gitugtan ta ni Mayora na mawala na ning hard lockdown sa ato. Pero gitanaw na ko nga na ay posible nga mubalik ang mga kagaw, no? Kay wala na to ma-implement ang social distancing. So kinahanglan yun nato nga kung pwede ta nga mong gamit og kamay na bakal. Nagdungag sila og personnel para sa entrance o exit aron sigurohon nga hapsay o matuman gihapon ang mga protocols nga angay nga tumanon sa mga lumulupyo dito. Sara, pahimangno sa kagamhanan no, nga to sa mga residente sa Barangay 23C nga mutuman gayud sa mga pulis ang ipatuman aron nga mahunong na ang gramig pangkuyanap sa COVID-19 sa maong lugar. Sara. Okay, dagang salamat, Sheila Vergara Rubio.